salamat. Bay gamay lang pukutan na bay pinobre lang sa ning atua. As a traveler from Bindanawan, unsa may mo mga positive thoughts nga dugang makapalambo bitaw sa atong pagkatao nga magtinabangay tanan para sa ekonomiya. So may mga opinion ni mo about nani? Ekonomiya, tourism o sa kanya-kanya na tong perspektibo, mas nindot yun nga dili nimo ikadaw imong kasing-kasing o kanunay lamang salig sa pag-ampo, dili mag-give up, then day by day bring your own smile to maalsan nimo tanan ang mga problema sa kinabuhi pinaagi sa imong smile. Oh, salamat. About sa kuan bay kining dunay mga uban nga medyo na negatibo about sa bitaw sa tatlo bitaw unsa may imong mga imong silbing dili ingon nga kuan kanang silbing encounter nimo ba in positive way bahin ana Positive way, then sa mga discrimination or criticism andam ta mo dawat pero i-educate nato atong sarili asa gikan ang history sa arts. Kay og walay arts, walay pangalan, walay name, walay numero, walay mulihok na tao tungod sa kinabuhi unsa ang art. Karon bay about sa music kinsa may usa sa imong gidulo nga nakahatag pod og maayong impluwensya sa atong henerasyon karon? Maayong musika, atong kanya-kanya nga sariling talento. O sa imo lang nga kuan. Sa wala. Kinsa nga artist nga mga nailahan nimo sa mga residents bang Lady Aguilar, Acid, banda. sa mga banda Number 1 yun sa ako, Acid. Kay ang pinaka-rare o nga kuan nga kanta nila nga akong nadungog. Tuldok. Wow. Tanan nga kuan simpleng gamay lang nga kabtangan. Dako na siya meaning. Na-connect yapon siya sa arts og atong kinabuhi tanan og atong ginhawa. Ang tuldok. Subot ba pasabot nga kining giingon nga tuldok dun na ni lawong kayo nga kasaysayan kung ato lang gining pugihan sa pagtuki. Og i-share po nato na tanan kay para dili po na kuan kanang ihakog nato ang sarili nato nga sariling alam. I-share nato na sa karapat-dapat na tao nga ingana kaanyag iyang gagaan sa kinabuhi. Labi na ang smile sa matag adlaw. Kay dili tanan rason magbugot lang tas tungod sa problema nga gamay kay na siya pero wala man gilihok, wala man ni smile, wala man siya nag-think positive o nagpadasig pag yun kanay ka lambuan sa pag-ampo o pagdaig sa Ginoo. So kanay ding kuan bay kining usa sa mga kanta sa asin sama aning kuan bay kining tuldok di bay gawas nga ato nang tugion dapat kita nga bisan unsa ka tuldok sa imong pananaw sa uban kung ubos ka pananaw dapat dili ta judgmental dayon no kay wa ka kahibawag unsay istorya na nga kung imo nang tugion dako din siya gikatabang sa kadilingban. Ingana gyud kay bisag kuan mga hugdaw na og mga suluban o unsa ba bawo na yagit di lang limo biyahe buwis buhay pod mura gyapon niya mo pagpanarbaho sa matag adlaw ay importante lang nakahatag mi og anyag sa kasing-kasing nga dili pinugos pod ang among pagpangayog tabang kay mo tabang pod mi sa isip isa punang. Last na ko pangutan na bay about sa kuan kay ako no sa ako alam kini wa man koy kilabahanan sa mga sektor sa relihiyon bitaw neutral ra man ko. How about sa imo sa unsa may imong mga pinubring opinion ani about sa spiritual kani sa sektor sa relihiyon unsa may imong panglantawan ni? Sa lakton nga sayon lang dili na ako pabugaton kay lisod po kayo nga lawom na di ka kaginawa sa lawom nga dagat. Ato lang imabaw. Ara rata sa salbabida. Salbabida lang to. Sige. Ang meaning sa relihiyon, gugma. I-share o dili na siya ikalalis. Kay isara gyud na si God. O kung sa pa may ilang ingon, God, makita ra nimo siya sa matag adlaw nimo nga smile. Mao ra gino. So kuha lang gino kanang usagid smile gino nga makapadasig sa mga tao. So nakay kuan pa gid unsay last nimong mensahe nga kuan para labi na dire nag-abot adi sa sagay karon unsa may imong mga kuan kanang panapos lang nga mensahe lang. At tinuod nga bugat
bugat ang problema, dili ang trabaho. Dili ang mga gialsan nimo nga kuan, mga kabtangan or gi-effort nimo nga bugat. Oo. At tinuod nga bugat og sige kag mugpot. Oo. Okay, no? Kay isa lang gyud ako maingon. Smile lang gyud para ang pagkugi madala ra gyud na siya. Kay kanang imong bugat, magmugod ka, makapabugat sa nasubat. Sige bay, salamat kaya sa Okay, sa yan. sa paghimamat. Nga Tiknoy. naaman ta diri karon ato lang gamiton ang ilang pinulungan nga halong. Taga Davao del Norte sa Totomas Tibalog. Oh, nag-abot diri sa Sagay bay, no? Taga Cebu kaning sa taga Davao mga bay. So, daghang salamat no. Sa sunod na po niya kung asa mi mag-abot ani sa Bukidnon siguro. O asa mi magsugat ani sa Puhon. God bless natong tanan mga bay.